60 milyon pesos nakalas sa mga establishmento sa Cagayan de Oro sulod sa 7 ka adlaw nga brownout sa syudad. Si Maris Puyo sa report. Niabot sa 60 milyon pesos ang nakalas sa mga establishmento sa Cagayan de Oro nunot sa usa ka semana nga panag-brownout sa syudad sugod niadtong Abril 10 hangtod sa 16. Matod ni Cagayan de Oro Chamber of Commerce President Sarael Dongay nga ang kota sa mga production wala nakuha tungod kay naapektuhan ang trabaho ilabi na sa mga export enterprises. Dugang niya nga naapektuhan sab ang food industry tungod kay posibleng dali madaot ang mga pagkaon tungod kay walay kuryente alang sa mga kagamitan. Si Nadal Uba, usa ka empleyado sa Stoneware Pottery Incorporated, ni padayag nga sa ilang nasinati, naglisod silang tubag sa mga kliyente tungod kay kasagaran mo kontak sa email, apan dili kinanila maatiman tungod sa brownout. Kahinumdumang ang Cagayan de Oro Power and Light Corporation, Konsepalco, ni-implementar og rotating brownouts tungod sa kakuwang sa kuryente sa Mindanao grid. Apan kagahapon, gitapos na nila kini human nadungagan og supply ang power plants. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.